Amen. Murag alanganin ta ninyo amen mga igsoon. Amen. Murag dili mo kumbinsido nga gipili mo sa Ginoo. Amen. Praise God. Hallelujah. Hindi po aksidente na nandito ka ngayon. Amen. Hindi lang po coincidence na nandito ka ngayon. Nandito ka dahil tinawag ka at pinili ka pa talaga ng Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise God. Sayod ko mga igsoon, yung iba sa atin dito nagtampo dahil hindi nakadawat. Wala nakadawat, yung ayuda. Amen. Hallelujah. Kinsa ba diri nakadawat ayuda? Siguro sekreto. Amen. Magtampo ka man mga kapatid na hindi ka natagaan sa ayuda. Pero mas magtampo ka mga igsoon kung imong pangalan wa nalista sa libro sa kinabuhi. Ang ayuda sa kalibutan, pwede nimo gastuhon sa lakadlaw. Kaya sinabi ni Pastor kanina mga kapatid, one day millionaire. Amen. One year sustainer. Praise God. Hallelujah. Kung nasayod ko mga igsoon, nga usa ka importante nga butang ang atong pangalan mabutang sa libro sa kinabuhi. Amen. Praise God. Amen. Kaya sa mga ayuda, sa mga lista, mga gilista ka mga igsoon, okay lang na. Mas hindi ka malista mga igsoon sa watchers list. Amen. Amen. Basta di lang malista mga igsoon sa watch list sa drugs. Ay, pulis din. Namin pulis din. Hallelujah! Praise God. Hinahinay na ko mga igsoon. Parang walang may krimen, murag suspect na. Hallelujah! Sa James 1 verse 8, a double-minded man is unstable in all his ways. Ang tao daw na nagdadalawang isip, o nagtatatlong isip, o nag-aapat, sana all may isip, mga kapatid. Unstable sa kanyang mga gawa. Amen. Yung tipong sisimba ngayon, next naman, hindi naman mga kapatid. Dahil ang totoo, unstable sa kanyang, hallelujah, sa kanyang ways, mga kapatid. Sa Matthew 22, verse 14, for many are called, but few are chosen. Daghan daw ang gitawag, pero gamay lang ang gipili. Amen. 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 Ayaw sugot mga igsoon, nga igura ka gitawag, pero wa ka piliya. Amen. Yes. Kaya pwede sa pagtawag, gisit-sitan na ka. Pag magtawag ka, magsit-sit ka, pwede tanan, muli Praise God. Pero kung gipili ka, ibig sabihin, ang pangalan mo nahibaluan. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Og sa imong pagkapinili, makapadayon yun ka, kay gipili man ka. Praise God. Amen. Pero kung gisit-sitan ra ka, ang imong ministry, hindi na mula magbitawag ra. Okay lang na. Sila lang. Amen. Pero kung ikaw ang gipili, wow, makapadayon din ka. Maski unsa man ang mga pagsulay nga moabot sa imong calling o pagka pinili. Amen. Mao kinahanglan in these last days, gikinahanglan nato, hallelujah, nga ang atong pagkatinawag o ang atong pagkapinili atong isure. Amen. Kaya ang mga promisa sa Ginoo, sure man. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Ang promisa sa Ginoo dili lang joke. Praise God. Amen. Pwede ang tao musaad, apan mapakyas. Amen. Sayod ko talang diri sa aral, yung mga yung people, ikaw lang talaga. Sa lima. Pwede mapakyas. Apan ang saad sa Ginoo, dili kayo
unto Pharaoh. Nagingon si Moses mga igsoon sa Ginoo, kinsa baday ako nga moadto kay Parao. Ug sa next phrase, and that I should bring forth the children of Israel out of Egypt. Nga akong pagawason ng mga tao gikan sa Ehipto. Amen. Si Moses gipili sa Ginoo. Amen. Sometimes mag-question ta sa atong sarili, kinsa ba day ako nga nung naa ako dira karon nagsimba? Hallelujah. Amen. Amen. Isa man naka-question mga igsoon sa daghang mga relihiyon sa palibot. Amen. Nganong niya mangyud ka sa United Pentecostal Church? Nagibagsagan man ang mga kulto. Amen. Mga bansag kaniya to. Kay magdaig daw murag buwang. Pero karon ang mga buwang ilan ang gisunod. Hallelujah! Ang mga solid na simbahan kaniadto gahod na karon. Pero ang mga Pentecostal hilom na karon. Pero ang nakanindot sa mabuhay wala na diri. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Sa verse 12 mga igsoon, and he said, certainly I will be with thee. Sa verse 12 mga igsoon, certainly. Hindi niya sinabi, maybe. Hindi niya sinabing, possibly. Pero yung gingon, certainly. Ibig sabihin, sure. Yes. Ibig sabihin, kung mag-alagad ka sa Ginoo, ubanan ka niya, sure. Yes. Amen. Dili ka niya ubanan nga langanin. Tuod sa kainit, hallelujah, sa panahon karon. Praise the Lord. Ang pangbalas mo mga igsoon. Hallelujah. Dili pwede nga mapaghilaw-hilaw lang ta sa pag-alagad. Kaya naman, basi maluto niya ta sa impyerno. Hallelujah. Kung gusto ka maluto, hala. Ayaw tarong ang imong pag-alagad. Sa Exodus chapter 4, verse 10, and Moses said unto the Lord, O my Lord, I am not ilukin. Og si Moses niingon sa Ginoo kay gipili man siya, Lord, dili man kumayo manulti. Amen. Sometimes ganito tayo mga kapatid. Makita kong pinaayong si John, di naman ako marunong. Makita kong pinasong leader dyan, di naman ako marunong. Hallelujah. Kini-question natin yung sarili natin mga kapatid. Dahil hindi tayo marunong. Neither heretofore nor since thou hast spoken unto thy servant, but I am slow of speech and of slow tongue. Ibig sabihin, bulol siya mga kapatid. Yung parang pitla. Dili siya kayo ka-istorya mga igsoon. Kaya nga naman, dili tungod kay bugo si Moses. Amen. Si Moses, sa diyang gikuha siya mga igsoon, gipakadako siya mga igsoon sa anak sa Parao. Ibig sabihin, kung gi-raise ka mga igsoon, hallelujah naman, next leader, bright ka. Yes. Amen. Sometimes ang iba, ngayon, mango man to si Moses, kaya di ka ba lang istorya. Amen. Atong patubago ng Acts chapter 7, verse 22. And Moses was learned in all the wisdom of the Egyptians, and was mighty in words and in deed. Si Moses nakakaton sa tanang kaalam. Nasayod na ang mga iptuhanan sa karong panahon, kuyaw na sila sa engineering. Ang one of the wonders of the world, mga igsoon, ang pyramid. Isa nakakita sa pyramid of Giza. Sa Egypt na mga igsoon. Ibig sabihin, kaniadto pa di ay nga panahon, bright na sila sa man. Yes, God. Ibig sabihin, si Moses usapod ka engineer. Wow. Hallelujah. O tungod niya na, kipili siya sa Ginoo. Amen. Ibig sabihin, kaniadtong panahon, high-tech kayo. Amen. Adunay istorya mga igsoon sa pahay kayo robot. Una nga naghimo mga igsoon, mga Amerikano. Ang ilang robot mga igsoon, kung kawatan ka, daga na lang. Kay dakpon ka niya ng robot. High-tech. Amen.
Sa diya, gibuyan sa isang kaadlaw, nakakuha mga igsoon og 5 kakawatan. Kung kawatan ka, delikado ka. Amen. Next na po mga igsoon ang mga hapon. Naghimo po sila og high-tech na robot. Sa sobrang high-tech mga igsoon, isa pa lang kaadlaw, 20 na kakawatan na nakuha. Ayun ka high-tech. Grabe ka robot ng mga igsoon. Hallelujah. O ang next nga naghimo mga igsoon ng Pinoy. Siyempre, Pinoy tayo. Amen. Kita mapalupig. O ang Pinoy, hallelujah, sa diyang gibuyan ng robot dito sa Pilipinas. Sa may tabo, isa kadlaw. 2. Robot may kawatan. 7 days. Robot may kawatan. Wala tayo gitibahan. Kaya high-tech na robot, gitibahan. Maski unsa man ka high-tech ang kalibutan, hallelujah. Di na to magsugot mga igsoon nga ang atong pag-alaga, dili pod mag-level up. Nga ang atong mga pagsimba sa Ginoo, high-tech di po level up. Kaya ayaw tugutin mga igsoon na mahimutang stagnant sa pag-alagad. Kaya ang stagnant nga tanong, di yun na mo tubo. Kung gusto ka mo bunga mga igsoon, hallelujah, paningkamuti, hallelujah, ang makakaunta, pinaagis sa pulong sa Ginoo. Amen. O sa tihang, nag-question si Moses sa iyang sarili. Sa Exodus chapter 4 verse 11, hallelujah, giingnan siya sa Ginoo. And the Lord said unto him, who hath made man's mouth? Kinsa ba dahil naghimo sa imong baba? Di ba ako? Praise God. Amen. Muna kayo i-question ang imong sarili kung gamiton ka diri sa likod sa puno. E kinsa ba dahil ang naghimo sa imong baba? Ginooman! Amen. It does not matter mga igsoon kung yabag ka mo kanta. Maski panubla pa lang, yabag na! Amen. Pasalamat ako mga kapatid, hindi ako pinakanta mga kapatid. Hallelujah. Kaya tungod, basig pagkanta na ako, imbis ma-revive mo, mabackslide. Hallelujah. Praise God. O sa diha, gi-question niya ang Ginoo, gitubag siya sa Ginoo. Sa Exodus chapter 4 verse 12, now therefore go, I will be thy mouth, and teach thee what thou shalt say. Nakaulang, kaya ko ang bahala, magsundin. Ibig sabihin, kung ikaw ang mag-imsi karon, kung itagahan ka niya ng butang, nakaw. Yes, God. Amen. Kay training ground man na. Kaya kung kasaligan ka sa gamay na butang, kasaligan usap ka sa dagkong mga butang. Kaya dili man na pwede nga gamiton ka dayon sa mga youth rally, sa mga men's rally, nga diri pa lang di nakakasaligan. Amen. Maupunto sa giingon ganina ni Pastor mga igsoon, hallelujah, sa blessing. Di gani ka kasaligan, hallelujah, sa 10 pesos. Di gani yatag ang tithes. Kung sa na lang, tagaan ka 1 million. Amen. Eh, sometimes, ang tao, bread kayo sa mat. Pag makingon, bilang tayo sa 100. Jeez! Wow, right! Murag taga mabuhay mga kapatid. Bilang tayo sa 1,000. 100! Right kayo mga taga mabuhay. Pag makingon, pila ang tithes sa 1 million. 100,000. Ingon ang uban, kada ko! Hindi na, Brian. Kaya dako naman. Hallelujah. Praise God. So, Exodus chapter 4 verse 13, O my Lord, send, I pray thee, by the hand of him whom thou wilt send. Ako nag-aampo, may padala na lang di ay, katong gusto ni mo ipadala. Sometimes siya nata, mga igsoon. Pastor, pwede siya lang. Si sister ano lang, eh, dili pa ko andam. Dili pa ko kuan, dili pa ko maayo siya lang. Amen. Imong gipasa sa uban. Hallelujah. The more na imong ipasa ang opportunity, na wala ang oportunidad kanino. Lumatayin ka. Hallelujah. Mao na mga igsoon, dapat natong ugalion nga dili ta mo pas. Amen. Kung yatagan ka na, gipiyalan ka na, nakita sa imong pastor na kasaligan ka niya na. Amen. Exodus chapter 4 verse 14. And the Lord is angry with Moses. The anger of the Lord was kindled against Moses. Ang Diyos na suko kay Moses. Sa
panahon diyan ngayon mong ipasa-pasa na suko ang Ginoo niya na. Hallelujah. Amen. Pero kung panalangin to, anong dili man ipasa? Amen. Pero kay buluhaton, ipasa lang. Amen. Kung sabi ako mga igsoon, hallelujah. Praise God. Buti ka ninyo mag-testimonyo mga igsoon. Hallelujah. Pwede ba mga igsoon? Sa diya, ako usab, gitawag sa niyani, hallelujah, nga buluhaton. Sa diya, nag-eskwela ko mga igsoon. Schoolmate kami ni Sister Shaina. MC1 mga kapatid. Pero siya siguro 4 years lang ito na course. Ako 5 years course mga kapatid dahil agricultural engineering. At dahil sa sobrang bait ko mga kapatid, pina 6 years ko na. Loyal. Mabait talaga ako mga kapatid. Hallelujah. O tungod niya to, si Maya sa Ginoo nakagraduate usab ko. O 2020 ko nag-graduate mga igsoon. 2021, mag-take on ako board exam. Pero natakot ko mga igsoon, hallelujah, hadlo ko kay online class. Siyempre, pag mag-review ka, nasayod ka nga online class, aduna din na idaya. Naka-off ang cam, pero maghulog. Amen. Kung sa diyan hadlo ko, wala ko nag-take. Pagka 2022, hallelujah, nag-take ako. Kaya nag-review na ko, pero online class gyapon. Amen. Sa diha mga igsoon, hallelujah, nga nag-take ako. Makasagsagan pag ito mga igsoon nga timing STP. So nag-review ko Lunes to Biyernes, pagka Sabado STP, pagka Domingo buluhaton na po. Sulay pa huway. So maingon ni mo nga, nakaingon din ko mga igsoon, hallelujah, perminti mo kong fasting, Lord, nabangin ko. So maingon ni mo, amurag duol na kayo sa Ginoo kay nag-fasting. Wow. Hallelujah. Praise God. O sa diha nag-take na ko mga igsoon, bago ko nag-take, nag-pray ko mga igsoon. Akong prayer dito sa Camellia mga igsoon, Lord, kung kining butang para sa kuha, kung kining butang dili mahimong babag sa unahan, ayaw ko papasaha. Pero kung kining mabutang mga igsoon, magamit na ko sa unahan nga di mahimong babag sa imong buluhaton, papasara ko. Kung sa diha akong giaglian ng akong Biblia, dito ko mga igsoon nabasahan, mga igsoon, hallelujah, ang istorya ni Jabez. Dito nagayon, and the Lord granted his request. Wow. So dito ko napag-question, dalawa akong request, asa ka yung pinto. Balana ni karon. Hallelujah. Kung sa diha nag-take ko mga igsoon, prayer, wow. Pag-take, wow, confident. Akala mo tama, mga batid. Sa diha, nagwas ang result. Automatic. Wala ka masa. Hallelujah. Praise God. Murag, nakaingon ko mga igsoon, hallelujah, kung sa baday akong kulang, nag-study ko, nag-review ko, nag-fasting pa yun, murag lapit na sa Ginoo, murag malapaw sa langit. Kung sa man nga nung walang gitabangan sa Ginoo, kay di ay lahi ang plano sa Ginoo. Amen. Your thoughts are not my thoughts. Your ways are not my ways. Sa tiyang, napatay ako ng result, supposed to be, dapat maghila ko ato, depressed. Amen. Pero ano nakatawa ko? Di ako na-remember ang akong pag-ampo. Kigranti ay gabon sa Ginoo. Amen. Og, hallelujah, nasayod ba mo unsa ang akong bago nga kurso? Unsa? Evangelism. Amen. Application of engineering. Hallelujah. Sa pinagi sa pulo sa Ginoo. Magtanong-tanong, sorbi-sorbi, karon magtanong pinagi sa pulong sa Ginoo. Natukiin, mauna nga itong kalaugan. Hindi pa natin ang mga alam ang wato sa tubaran sa Ginoo. Amen. Kung dalaygon kayo akong buhay na Diyos, nga sa akong kinabuhi, ako gayong nasaksihan ang iyang kaay. O si Samuel mga igsoon, sa diha nga gipili, hallelujah, sa 1 Samuel chapter 8 verse 2, ang iyang anak mao si Joel o si Abia. Sa verse 3, tungod ang iyang anak wala nagsunod sa maayong adalan, tungod kay nagadawat sila sa suhol sa templo. Sa panahon nga maghalat mga igsoon, nagadawat sila og suhol. Sa 1 Samuel chapter 8 verse 5,
Thou art old, and thy sons walk not in thy ways. Now make us a king. Sa diyang mga elders sa Israel, nagdipon mga igsoon, kay ilang giingon, Samuel, ang imong anak, wala naman nagasunod sa imong lakang. Hallelujah! Tagaay ra gyud big hari. Amen. Nireklamo ang mga elders. Amen. Praise the Lord. Sa Exodus chapter 4, 1 Samuel mga igsoon 8:6, but the thing displeased Samuel. Katunga ilang pagreklamo, wa na himuot si Samuel. Amen. When they said, give us a king to judge us. And Samuel prayed unto the Lord. Muni ang nakanindot. Sa panahon nga nadismaya si Samuel, nag-ampo siya. Yes, amen. Pero ang mga tao karon, pag madismaya, i-post sa Facebook. Amen. Nangitang campaign. Amen. Dili man Facebook ang makasulbat. Yes. Idula na sila mo ignite sa problema. Yes. Wala iapo sa Ginoo. Nonsense. Amen. Hallelujah. Kaya dito mga igsoon, sa niyang di-post sa Facebook, na ika-igsoon na naman na disgrasya, ang balita dito sa Spring Hill, gasgas na. Pag-abot sa ilang puro, 50-50. Pag-abot dito sa sentro, sa Mua, patay na. Kaya ang istorya, dugang. Amen. Mao gani ni mga uling adlaw, ingon niya Kristohanon, atong bantayan ang mga balita. Praise God. Dili pwede mo absorb lang ta sa balita nga wa ta kahibalo. Amen. Matong pagani sa Isaiah 53:1, whose report will you believe? You need to believe the report of the Lord. Kaya daghan na mga fake news sa Facebook o sa TikTok. Sometimes mas nahimo pang bililon, hallelujah, kato nga mga balita kaysa balita sa Biblia. Sometimes mas okay pa ang ilang opinion kaysa opinion sa Ginoo. Kung sa manang pulos, hallelujah, sa ilang opinion. Kung ka na mga butang, wala ka pahimot sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Kay mauni ang tactics sa kaaway. Kung dili kaniya kaya sa pagsulay, tikalan kaniya. Pinaagi sa mga bad news. Amen. I-inject kanunay sa kaaway kanimo. Hallelujah, ang bad news. Nga sa diyang mangalagad ka sa Ginoo, mawalan ka. Kaya unsa man na, ang Pentecostal, daghang bayaran. Ato, seed of faith, nagahamutan. Unang inject sa kaway. Yan apoy tithes, yan apoy offering. Unsa man na kasimbahan, kwarta-kwarta na. Matod pa mga igsoon sa Philippians 4:19, but my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Amen. Ibig sabihin tanan nimong mga panginahanglan, suplayan sa Ginoo. Yes! Ayaw to sa inject sa kaaway nimo. Amen! Hallelujah! Amen. Kung i-inject sa kaaway ka nimo, nga sa panahon nga maghatag ka, mahubsan ka. Amen. Matod pa ang Luke 6:38, ang good news, maghatag kamo o kamo paghahatagan, taksanan nga maayo, nagasok o natantan o nagaugto, hangtod nga muawas. Kaya ang Ginoo dili man utangan. Amen. Adunay istorya mga igsoon. Sa usa ka simbahan, adunay miyembro. Sama ka nato. Sa diha nga mag-offering, hallelujah, sa diyang mukuot siya 500. Kiting offering na, iyang ginapasinsilyuhan. Brad, na kayo sinsilyuhan, sipinta lang. Sipinta lang offering. Hallelujah. O kita nga Kristohanon, kabaluta, nga pagmuhatag ka, balikan gud ka sa Ginoo. Amen. O sa diha, hallelujah, nakaabot kini sa Ginoo.
Nagingon ang anghel, Lord, Report na. ako na ba ni siyang ihata at atagan sa panalangin? Sinsilya. Abrihan na ba na ako ang tangguanan sa langit? Ingon ang Ginoo, dali lang. Sinsilyo isa. Gusto ka nga tingi-tingion ra ka sa Ginoo. Hala! Tingi-tingi ko na yan! Pero nakanindot ko na na dire! Inject sa kaaway kanimo nga biyahan ka sa tanan! Apan ang good news is, John 14:18, dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilok, magabalik ako kaninyo. I-inject man sa kaaway ang bad news kanimo, nga walay mo tubag kanimo. Hallelujah! Apan ang Jeremiah 33 verse 3, call unto me, and I will answer thee, and I will show thee mighty things, which thou knowest not. I-inject man sa kaaway kanimo ang bad news, nga dili nimo kaya. Apan ang good news is, Philippians 4:13, I can do all things through Christ, which strengtheneth me. I-inject man sa kaaway kanimo, nga wala kay maabot. Apan ang John 14:14, if ye shall ask anything in my name, I will do it. I-inject man sa kaaway kanimo, nga pildi ka pag mga lagad ka. Apan ang good news is, Romans 8:31, if God is for us, who can be against us? Kung ang Diyos, dapit ka na to, kinsa ba diay ang makabatok ka na to? Dili ang problema, dili ang pagsulay, dili ang kalistanan, kung saman ang imong encounter, ning kinabuhi. Kung inject man sa kaaway kanimo, nga mausab ang imong palibot. Apan ang Malakay 3:6, for I am the Lord, I change not. Mausab ba ng imong salingan? Mausab ba ng imong palibot? Mausab ba ng mga panghitabo sa imong kinabuhi? But thank the Lord, ang Ginoo wala nausab. Kung panalanginan kaniya, wala siya nausab. Kung unsa niya di panalanginan ang mga Israel, kaniya to panalanginan usab. Kaniya karon, pwede ba nato palakpakan ang atong buhay ni Diyos? Hallelujah! Na mahalaw man ang langit o ang yuta. Apan good news is, Matthew 24:35, heaven and earth shall pass away, but my word shall not pass away. Mamatay man ka, matug pa sa Philippians 1:21, for me to live is Christ, and to die is gain. Kaya alam ka na ko ang pagkinabuhi, mao si Kristo. Hallelujah! O ang pagkamatay, mao ang pagkadaog. Munang pasalig sa Ginoo nga atong gikuptan, nga kung diin mga lagad tagsato nga nadya kay Kristo, mahimo natong kadaugan. Kung inject man sa kaaway kanimo ang bad news nga dulong ang imong kinabuhi, matod pa sa Psalms 27:1, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Kay Ginoo man ang akong kahayag ug ang akong hallelujah kaluwasan, kay kinsa man di ako malisang. Ang Ginoo man ang akong hallelujah kusog sa akong kinabuhi, kay kinsa man ako mahadlok. Sa panahon nga si Kristo ang sentro sa atong kinabuhi, wala tay angay kahadlukan. Walita mga igsoon sa kay Samuel, 1 Samuel 8:7, and the Lord said unto Samuel, hearken unto the voice of the people in all that they say unto thee. Samuel, pamati ang ilang mga mulo, pamati ang ilang request. Kaya nga naman, for they have not rejected thee. Wala man kanila gi-reject, but they have rejected me. Mo ni masakit ni butang, kung ginang Israelitang wag gani tuod nila. Hallelujah, gi-reject si Samuel. Apan ilang gi-reject ang Ginoo. Okay lang mga igsoon nga inyo kung i-reject, apan ayaw lang ninyo i-reject ang pulong sa Ginoo. Kay dili ang pastor ang naghatag kaluwasan, dili sister ang naghatag sa imong kaluwasan, apan Dios ang naghatag kanimong kaluwasan. Amen. Pwede dili mo maminaw sa among mga tatag, pwede mo dili maminaw, hallelujah, sa mga unsamang mga butang, apan ayaw tugutin nga di ka magpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay maulang niya ang adunay pramisa kanato.
maski unsa ka barato sa KCC. Wala ibaligya dito nga kaluwasan. Amen! Amen. Ato ka dito, ayaw na amoy kaluwasan. Tingnan ka, may gamay, may dako. Amen. Apan ang kaluwasan na alam sa Ginoo. Yes, Lord. Kinsa bagod mag-offer og eternal life kanato. Nga dili man unta tatakos. Yes! Walay bisan unsa o usa kanato nga takos. Niini nga kaluwasan. Apan gipahimo lang tang takos sa Ginoo. Yes! Praise God, hallelujah. Si King Saul. Ang daliwan mga igsoon. Huwag maglugot ng inyong namo. Hallelujah. Si King Saul. Mga igsoon, sa dihang gipili siya, and he had a son whose name was Saul, a choice young man. Sa dihang gipili si Saul, gipili siya. Gipili siya. Tungod si Saul and goodly. And there was not among children of Israel a goodlier person than he. From his shoulder and upward, he was higher than any of the people. Pinili si Saul, mga kapatid, dahil pogi siya. Bakit kayo nakatingin sa akin, mga kapatid? Hindi ako si Saul. Si Saul, tangkad! Amen. Nasayang tang mga Israelita, mga 6-footer pataas. Kita pututer. Kipili siya kung kitangkad siya. Wapo. Amen. Wala ko katunga. Amen. Sometimes, piliyon mga igsoon ang kamustahon. Pili kamustahon ang alanganin ng dawong. Yan ang matapos sa simbahan mga igsoon. Kung pogi ang magsimba, kamustahon. Asher, sige eh. Kamusta, Brad? Amen. Pero kung pangit, bantayin nyo lang. Kasi mangawat. Ito pa lang, nag-judge na ka! Hallelujah! Kaya ang tao naglantaw man! Physical na appearance. Amen. Amen. Kanang wala pa'y krimen, suspect na. Amen. Dili abi-abi yun. Sa dito ko sa Malaak, mga igsoon, hallelujah, grabe kayo sila mo abi-abi dito. Busog kayo. Wow, paliw ko na. Kanding! Kandirita! Ali rice! Durian! Wow! Itong na mga igsoon. Itong yung dali-daliwan mga igsoon. Hallelujah. Grabe sila mo abi-abi. Wala sa kung nakabalon ng igsoon yung nag-abi-abi kung kunila. Siguro tungod kay... Hallelujah. Tungod kay gi-assign ra ko. Hindi tungod sa akong magwapo mga igsoon. Hallelujah. 1 Samuel chapter 3 verse 1 to 10. Sa diha gipili si Samuel mga igsoon. Gipili siya mahimong propeta tungod kay ang anak ni Eli, siyok ni Pinihas. Hallelujah! Sa dihang maghalad ang mga Israelita, ilang ginatikasan. Sa Sunday School mga igsoon na bawal ang tikas. Sa dihang muhalad ang tambo, halaran ng niwang. Sa diyang halaran og nindot, halaran isla nila og buta. Amen. Amen. Amen! Nganong gipili man si Samuel, tungod kay siyok ni Pinihas, naghimog magic dito sa templo. Sa panahon di ay nga atong ilisan ang atong halad nga pagdali. Sa panahon nga atong ilisan ang atong kadasig. Sa panahon nga atong ilisan ang atong pagsalig sa Ginoo, may tsansa nga ba si ilisan ka sa imong bangko? Kung kaniadto ang imo palakpak. Ito tundo. Karon. Okay na sila lang na. Okay lang na. Ang preacher dito na, mauuli lang na, makuha lang ang opirit. Amen. Amen. Hallelujah! Sometimes atong ginailisan ng atong kadasig sa mga bulutot. Sa panahon ni ay nga dili naka-interesado, may tendency na pulihan ka sa Ginoo. Ayaw kumpiyansa na dasig ka karon. Kung sa unahan di lang ka makapadayon. Amen! Yes! Kay matod pa sa Biblia ayaw ingon nga lingon na ka. Kay kung kinsa nagaingon nga lingon siya, magbantay siya kay basi matumba siya. Kay walay bisan usa ka nato nga nasayod sa atong ugma. Pwede dasig ka karon next Sunday dili na bon. Pero di ka na ang ginapangita sa Ginoo. Ang ginapangita sa Ginoo kanang consistent.
Consistent. Mula hutay. Amen. Amen. Ato na istorya. Ganahan mo sa istorya mga iso. Pagkasanay sila gutom. Una nga candidate. Mga Tagalog. Sadya. Usmo siya. Doon sa dagat. 3 hours. Wow! Grabe yung mga Tagalog mga kapatid eh. 3 hours. Magbutwa na. Ikadua. Bisaya. Bisaya lang mga iso. 3 hours. 4 hours. 5 hours. Wow! Grabe talaga yung mga Bisaya mga kapatid. Ang last na contestant. Ilonggo. Ilonggo man ko. Ilonggo ang bida karon. Sa diyang nagsalo na siya. Bago siya nagsalo, na siya'y sulat. Kanya na mo buksan. Kaya nakabutwan ako. Sige. 2 oras. 5. Sa adlaw. 3. 7 days. Grabe, katika mga Ilonggo. Kung saan kayo nabo? Siyempre, patay. Sabay 7 days na bukwa, di mapatay. Patay! Oy, na-remember sa moderator, atong sulat. Yan di tayo. Kung saan nakasulat? Bala, patay, basta daog! Yan ang sa atong pag-alagay. For me to live is Christ and to die is death. Wala na yung panahon na magpanuyan-uyan ka. Amen. Kaya kasi magpanuyan-uyan ka, ilisan ka. Kayo tuguti mga igsoon, mo na kinahanglan ang atong calling o atong pagkapili, atong i-sure. Amen. Sa Old Testament, adunay mga requirement. Kinahanglan kung mahimo kang high priest, nindot kag barong. Amen. Siguro mga igsoon, hallelujah po, kanyato o i-apply karon, wala yo'y makapasa. Siguro si Pastor Jerry lang, mga kapatid. Lindot siya baro. Without blemish and spot. Walang ganito. Mga pinagdaanan ko ito, mga kapatid. Hallelujah. Without blemish and spot. Ibig sabihin, hamis. Kung mauto ang requirement ng mahimong pare, hindi ko pasar. Katuhan ako lang kapasar mga iso. Apan! Sa Jeremiah 3, chapter 3, verse 15, and I will give you pastors according to mine heart. Sa diha, naging talaga ang pastor niining simbahan, dili na sumala sa requirement. Sumala na sa kasing-kasing sa Ginoo. Dili ka mo basta-basta nagpili sa inyong pastor. Apan Diyos ang nagpadala kanila niining dapita. Mga kinahanglan natong i-appreciate mga igsoon ang atong mga pastor. Kay sometimes maunang realidad. Sa panahon ng pastor mamatay. Butan kayo si pastor. Love kayo na mo si pastor. Pero itong buhay pa, wala na yun! Ang pag-appreciate, samtang buhay pa! Kung patay na, maski unsa pa nimong hila, wala na! Maunang imong katapad o ang imong pastor, mga igsoon, i-appreciate na ito. Sa panahon na matapos siya sa wali, Pastor, salamat na dasig pag-usap ang akong kinabuhi sa espiritual. Kaya itong yung mga pastor, mga igsoon, di inalim! Kaya kung pastor ka, andam ka sa maski unsay nilang ibato. Nindot man o dili nindot. Amen. O kung pastor ka, taga namang luod ka rin mo. Sa panahon na buwali ka sa tinuod, ang Lord. Amen. Sa panahon na pod, nga ang pastor di mo sulti sa tinuod, manubag na pod siya sa Ginoo. Ang pastor walay choice. Muna kung masakitan mo hala, agay. Bato-bato sa langit ang matamaan. Magbago na. Muna pasalamat na sa atong mga pastor nga kanunay nagpahinumdom ka nato kay dili sa tanang butang o dili tanang panahon makabuhay
Papasagin! Di balikan. Mas nahimo pang importante ang kalingawan kaysa kaluwasan. Wala giingon. Hindi ka maluwas. Wala kay cellphone. Pero kung wala ang pulong sa Ginoo, hindi kita naluwas. Amen. Kung napalagyan inyong mga Bible, ayaw na ilabay-labay. Matupadahan ni Pastor Himuson. Amen. Hindi ilabay-labay. Kung sa diha mga igsoon, si David gipili. Sa 1 Samuel 16, verse 6, mga igsoon. Sa diha isugo si Samuel, napilion si David. Una nga nag-agi mga igsoon, he looked on Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. Siguro, mauna ni ang ipili sa Ginoo. Sa diha mga igsoon, sa 16 verse 7, look not on his countenance. Ayaw tanaw ang iyang itsura. Kaya mga tao nagtanaw lang sa itsura or height of his stature. Sometimes ang tao mo tanaw lang sa status. Correct. Amen. Pag dato ka, kamustahon ka. Amen. Pag pobre ka, dalang ka. Di mo attend ng cottage prayer. Kaya ang balay, ang kalakad. Wala. Pero kung ang balay, tiles. Wala pag-i-invite, nana. Magana ito na mo. Amen. Kaya ang tao nagtanaw lang sa status. Because I have refused him. For the Lord see it not as a man see it. Kaya ang Ginoo wala nagtanaw sama sa pagtanaw sa tao. For man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart. Kung ang tao nagtanaw sa panlabas nga anyo, ang Diyos nagtanaw, hallelujah, sa kasing-kasing. Wapo na sayon sa inyong kasing-kasing karon. Papa ng Diyos na sayon sa inyong kasing-kasing. Kung sa nga ng inyong gitinguha, Diyos mo tagpo niya na. Amen. Sa 1 Corinthians 7:20, let every man abide in the same calling wherein he was called. Kinahanglan na kita magpabilin kung asa ta ang gitawag. Kung gitawag ka, perminti, magsong leader, pabilin. Kung gitawag ka, ng mga musician, pabilin. Kaya sometimes, di nila makapabilin kung nanay pagsulay. Ako dira, nagisulay ko karon. Di na ako magingani, di na ako magingana, kaya gisulay ko karon. Apan matod pa, pahingon dong sa 1 Corinthians 7:20, kinahanglan magpabilin kita kung asa kita gitawag. Kinahanglan atong isure ang atong pagkapinili. Sa 16 verse 8, nag-agi si Abinadab, si Shama, ug ang 7 sons ni Jesse. Ug dito wala gipili. Amen. Sa 16:13, gipili na si David. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. O ang Espiritu sa Ginoo naguban kay David ni adtong adlaw. Sa panahon di ay napilion ka, kinahanglan nato ang Espiritu sa Ginoo nga maguban ka nato. Sa panahon nga gitawag ka sa pag-alagad, dili ka makaikyas kung wala ang Espiritu sa Ginoo. Kung tawhanon lang ang pag-alagad, dili ka makapadayon. Wala ka diri karon. Apan tungod kay na ang Espiritu sa Ginoo kanato, nga kanunay nagapahinumdom kanato, nga ma-endure nato ang mga pagsulay, hallelujah, mga kasakit. Gikinahanglan nato ang Espiritu sa Ginoo. Matod pa ganit sa Zechariah 4:6, not by might nor by power, but by the Spirit of the Lord. Dili sa imong kusog, dili sa imong gahom, apan pinaagi sa Espiritu sa Ginoo. Mauna sa atong mga calling, kinahanglan nato ang presensya sa Ginoo. Amen. Matod pa gani sa Salmo ni David sa 51:11, cast me not away from thy presence, and take not thy Holy Spirit from me. Kaya nakabalo si David nga kung wala ang presensya sa Ginoo, adunay kulang. Muna sa atong mga pagsimba, dili pwede kung wala presensya sa Ginoo.
Yes. Kaya ang pagsimbang walang presensya sa Ginoo, mura ratag gamitin. Amen. Mauna nakalahi ka na itong mga apostolic field Pentecostal. A Holy Ghost field Pentecostal. Mauna nakalahi, mauna ang silyo. Kaya ang birth certificate nga walay silyo, pigit. Ug ang Holy Ghost, mauna nga itong silyo sa panahon nga cooperate sa atong kinabuhi. Na imong tinuod ang atong pagdayig. Kaya ang ginunang itaman sa tinuod nga mga magdalahig. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Exodus 33 verse 15, matod pa ni Moses, if thy presence go not with me, carry us not up hence. Kung ang imong presensya, dili man lang maguban ka namo, ayaw na lang mikuha diri. Inasayod si Moses unsa ka importante ang presensya sa Ginoo. Sa atong mga paglakaw, sa atong kinabuhi, ayaw tuguti nga di ta mulakaw mo wala ang presensya sa Ginoo. Praise the Lord. O ganit nga sa matag kabuntagong di kinahanglan nato, mamalandong mo ampo na kinuha sa presensya sa Ginoo. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Sa diyang si Jeremiah gipili sa Jeremiah 1:5, before I formed thee in the belly, I knew thee. Sa wala pa ikaw giumol sa taguangkan sa imong inahan, naila ko na ikaw. Amen. Muling nakanindot sa Ginoo nga wala pa kang gipurma, naila na ikaw. Mao na kinahanglan i-sure nato ang atong calling o atong pagkapinili. Kay naila na ikaw sa Ginoo. Before comest forth out of thy womb, I sanctified thee. Bago pa ka ni gawas, gipili ka. Kung sa man ang imong rason, hindi mo piliin ng Ginoo. Hallelujah. Lord. Sa John 15 verse 16, ye have not chosen me, but I have chosen you. Sometimes pag-aara kayo tagnawong, magpasigar mo sa atong kaugalingon. Lord, pasalamat ka, nangalagad ko. Kung wala ka, ambot lang. Salamat ka ng simbahan dara, kaya ako nagdunit dara. Salamat ka ng simbahan dara, kaya ako supporter dara. Kung wala ko dara, ambot lang. Istingi. Amen. Amen. Ye have not chosen me, but I have chosen you. Yes, yes, hallelujah. Ikaw nagpili sa Ginoo, gipili ka sa Ginoo. Kung naman na itong pasalamatan, na masinong sa kagkamao ng atong kaniyarto, gipili ka sa Ginoo. Ephesians 1:4, ingon niya siya nagpili ka na to, diha ka niya, sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Pagay, di mo ang kalibutan, gipili na ka sa Ginoo. Kung sa man ang imong rason nga di ka pili sa Ginoo. 2 Thessalonians 2:13, because God had from the beginning chosen you to salvation. Kaya ang Ginoo sa sinugdanan nagpili kanimo sa kaluwasan. Dili ka sa dinting ani ka karon. Dili lang halino coincidence nga nagsimba ka karon. Kay tungod gipili ka sa Ginoo, dili ka. Sa 1 Peter 2:9, but ye are chosen generation. Kay pinili man kamo ng mga generasyon. A royal priesthood and holy nation. A peculiar people that ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness into His marvelous light. Ang Romans 11:29, for the gifts and calling of God are without repentance. The moment makabaton ka, gasa o calling, di nga na mabago. Pangutana, kapan ang tao mabago? The moment na nalagad ka sa Ginoo, ang calling niya na anak permanente. Pero unsa man nato ang atong pag-respond sa atong calling. Kinahanglan ni mga ulahing adlaw atong isure ang atong calling. Sa 2 Timothy 1 verse 9, who hath saved us and called us with an holy calling,
nga nagluwas ka nato o nagtawag ka nato sa balaang pagtawag. Ibig sabihin ng pagtawag kanimo karon di lang basta-basta nga gitawag, kundi balaang pagtawag. According to, not according to our works, but according to His own purpose and grace. Dili diayang pagtawag ka nato tungod kay maayo ka. Wa ka gitawag kay maayo ka bukanta, wa ka gitawag kay musician ka, wa ka gitawag kay giver ka, wa ka gitawag kay nindot kag barog, wa ka gitawag kay gwapo ka, apan gitawag ka tungod kay adunay katuyuan ug tungod sa grasya sa Ginoo. Pinadala palakpakan ang atong Ginoo. Kinahanglan nga ang atong pagkatinawag, atong i-sure ang atong pagkapinili, atong i-sure kaya ang Psalms 23 verse 6. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Wala giingon na sa panahon mga lagad ka, posible. Wag giingon. Half-half. Apan, sure. Ang goodness sa Ginoo, sure. Ang kaluoy sa Ginoo, sure. Maunong sa manak, gisure karon ang atong pag-alagad. Dili ako ang makatubag. Ikaw mismo ang makatubag niya. Kay tagsa-tagsa ta, we need to work out our own salvation with fear and trembling. Kinahanglan nga atong trabaho ng atong tagsa-tagsa na kaluwasan uban ang kahadlok o pagkurog. Kinahanglan ang tanan sa pagpalindog mga igsoon.